Wonderful Friday morning mga ka-partner. Good morning mga ka-partners! Love you! Promote tayo yung vlog. Wala ko ng vlog kaya kung mag-vlog na ako. So kani sila mga team gahit din sa GMC. Ang laos na ka-partner dito sa Bawang kay dito sila excited nga property, tanaw nila. Then, mga ka-partner nga gamay lang yung kapag one time, yung nag-sales nga po amount. It's a big amount, huge amount of emission nga malawak na rin sa mga agent. So mga partner, go lang mag-west ka maglawa o siya atong mga nagkayagaw na mga partner. Yan. Yan na sila ka-excited. Sa'yo pa karon. Asloy po pa. Yan na nakabisi diri sa GMC office. Kapag mga partner diha, Alikamo din po nga makasales. Kayang-kaya natin ni mga kapartner. Ayan. Gusto na namin. Sigma, congratulations Ma'am Merlin Nicholas! Bria? Oh, another na po sales ka partner. Bria. Asa na Bria? Bria Maligasa! Bria Maligasa. Ma'am Erlin Mas. Kanya mo idagway ni Ma'am Erlin Mas. Pong. Muna. Gusto ko mahalin. Or dili nagganahan kay ko. Ano tingin mo? Gusto man. Tulong may iwanan yan. Big kwarta. Good morning! Yan, manang fire of brokerage. Tawag na ta. Rock and roll. Tawag. to the world. Rock and roll. Unsa man kana makatas-gatas mo sa kaoy kapilit mo kay mo. Wala ko pangapi. Sa bag, nanay po linya dire-dire ng kape na po gatas, may Milo ana ba? Yeah, oh yeah. Milo gatas kape. Uy, ana. Oo na mga partner kung dahil daghan na kuan. Daghan na budget din sa kusina. Oh. Ma'am, nakahalip ya wala pa ko kabalo. So I encourage you mga ka-partner, magbisita mo sa opisina nato para ma-power up mo sa pagduan ng realty business. Ha? So kinakita taon na taon yung sa mga activity atong buhaton diri. Okay? Stay tuned. Diyan sa realty. Go! Wah! Pan na pod. Oh, pili lang mo, isang pan. May pan nga bahaw, May chicks na gwapa. may chicks nga lamion. Busy kay tawag oh. Grabe, client ba? Tapos oh, busy kayo, client gyapon na. Grabe. Very busy ang mga ahente, oh. Woo! Natay blessing partner, adto nato sa Vita Plus office kato akong isa ka negosyo ba. So nag-chat man god o nag-text to akong kauban si Ma'am Franz dai. Ma'am Franz, thank you so much. Doon na dahil tayo kuwaon nga check karon dito sa Vita Plus partner. So additional income ni partner while ga-realty ta. So atong kuwaon karon o kabalo kung pila. Basta doon na kuno koy check. Makita lang nato dito karon sa opisina kung pila. Kuyog sa mga ka-partner ha. Okay. Nanay, ay tabang mga ka-partner. Oh mga ka-partner, nanata diri sa First Vita Plus. Mo ni akong kuan nga negosyo no. Nay nagpalit mga ka-partner og Vita Plus. So karon mga ka-partner, magkuha ta og cheque. Grasya nga gihatag ni Lord dire sa atong negosyo sa Vita Plus. Good morning mga ka-partner. Kato, man si Ma'am Franz, isa sa akong power leader sa Vita Plus.
So karon nga adlaw Friday mag-in siya og tulo dayon. Tulo ka platino man? Isa lang. Dayon ang duha sa mga standard. Daghan na mo kini siya natabangan ng mga kuan. Parang client. Customer ato sa Vita Plus ba nahiyan kay sila bila kadang ingon nila health is wealth sa Vita. Kada si partner Kevin ang akong kauban nga vlogger sa Cagayan de Oro. O sige na mo kita ani sa akong kuan sa akong channel. Gagitar ni siya, may gini siya mo harana. Fill up na ko, makuha ako sa check. Mo ni si Ma'am Diday, diehard sa Vita Plus. Mga partner, suportahan nato si Ma'am Diday sa iyang loyalty sa Vita Plus. Ma'am Doye, baka naman dili pwede makuha ang check kung wala ID. Kay basig maalan og scammer ang magkuha. Ito partner, para ma-inspire lang mo ba nga financial freedom, health freedom, time freedom. Muna siya ultimate freedom, time freedom, financial freedom, health freedom. Munang hatid ng first Vita Plus. Tadadang! So mga partner, muna ni ang the moment of truth. Uy! Maklaro. A total of 7,440. 00. Oh, mga partner, muna ni siya pailisan nato dito sa Pag-ibig. Kuhaan na nila 1%. So ato sa kuan partner sa kapit sa Urama Pag-ibig pailis ta og cheque. Parking na ta partner, nanata diri sa atong pailisan og cheque. Oh, sir. Oh, may to. Bayad ta partner for it. Babay sa ha, igo na tayo patsike ani bayad niya kung sa utang. For it. Partner Kevin, salamat sa imong pagtagad. Niudto ka diha, maniud to. Balik ako sa opisina kay daghan mong buhaton. So see you at the office sa James Realty mga partners. See you. Trabaho na punta. Hapit sa Tagbriya partner kay mag-request tag commission kay daghan ra bag commission nga paunon. Dari ta sa Bria. Taas for request. Request ko commission siya sa GMC. Daghan naman ko ni. Amo lang ipatry kita. Ha? Commission sa GMC Realty. GMC. Ano yung mga list of names, mga kapartner nga isa na ito commission. Ay, ubay ko, napailig ko do. Ako naghihatag ang kopya partner para ma-check kung asay i-release ato nga commission dito daghana. So mga partner, ato lang itong ipasa ang papel. Balikan na lang at Tuesday daw. Ay, medyo ubay-ubay, wala pang i-check. So balik na sa opisina mga kapartner. Trabaho na!